May buntag kanatong tanan mga kaigsunan, mga kaigalaan niya dahil napunta mo simba sa tuang makagagahong nga Dios o anda mo nato ang mga kaugalingon ini nga kabuntagon karon kinasayod lang kining simba nato nga Dios usa ni siya ka balaan nga Dios o nasayod sa unsa may atong mga giuna-una nining adlaw karon nga una atong andamon atong mga kaugalingon o nini nga kabuntagon ato ang ablihan ang ato ang balaan na kasulatan alang sa ato ang pundasyon sa pagtuon o pagsimba nini nga adlaw atong ablihan sa Salmo kapitulo 100 verse 5 Psalms 100 verse 5 kung nana ato ang basahon nako sa hubad sa Bisaya. Kay ang Ginoo maayo ang iyang may ugmaong kaluoy walay katapusan ug ang iyang pagkamatinud-anon ngadto sa mga kaliwatan. Unya, ablihan po nato sa sulat ni Apostol Pablo ato ang mga Biblia sa Episo kapitulo 1 bersikulo 11. Episo kapitulo 1 versikulo 11. Ephesians chapter 1 verse 11. Kung akong basahon na po sa hubad sa Bisaya. O kusab kita nakabaton sa panulundon ingon nga ginbutan ang daan sumala sa iyang katuyuan nga anaa nagatrabaho o nagapalihok sa tanan nga mga butang pinaagi sa katuyuan sa iyang kabubuton. O sa dili pata mo padayon sa pagsimba o pagtuon sa iyang mga pulong mangayo gitag tabang ining atong simba nga Dios kay siya lagi makatabang nato aron kita makasabot sa iyang balaan nga mga pulong ug usab nga kita magmalampuson ining atong gihimo nga pag-alagad o pagserbisyo diha kaniya mag-amputan. Wa mong halangdon makagagahom nga Dios ni ami ngayo tabang ikanimo kay ikaw na sayod man nga kami sa mong kaugalingon dili gyud magkadimaos pagsimba diha kanimo kun dili minimo ubanan mao nga di ami mangayo tabang diha nimo ilabi na nining amo ang pagsimba diha sa espiritu o sa kamatuoran naghangyo mi o Dios nga imuming tabangan karon ang imong alagad sa loob ang mga tigpamati sa imong mga pulong nga kami inaagi sa trabaho sa imong balaang espiritu dili mi magdisod sa pagsabot sa imong mga pulong ug naghangyo mi nga unta sa among pagtuon ining mga pulong na kini isulat dili sa among mga kasing-kasing pinaagi sa balaang espiritu usab maogi among paghangyo na kining imong mga pulong maoy muhatag na mo kalig-on ilabi na gyud nining among yatubang at krisis karon nga imong ipahita po o Dios. Naadjud kay sulbad niini naa kay solusyon ug amo ning makita amahan ya lang gyud sa imong mga pulong. Usa mao nang ngayo nigtabang nimo nining kabuntagon karon aron nga kami o Dios mahimong makasabot sa imong mga pulong instruction ilabi na gyud sa among sitwasyon karon. Ug usab hangyo mi nga unta tagaan minimong lakutay Ginoong Dios nga among una-una o kasing-kasing dili nimo adtuglain nga mga focus kundi nga kini mo focus lang gyud diha sa paminaw o pagtuod sa imong mga pulong. O Dios, ikaw ra gyud among paglaom nga kini among pagsimba mahimong makapahimuot kaya kanimo ug ingon man makahatag og benepisyo sa among mga kalag. Kaya ang among mga kalag na kinahanglan man gyud ni og pagkaon nga langit nun kay sumala sa imong mga pulong ang tao dili mabulig sa panlamang kundi dili sa matag pulong ay sulti sa Dios nga naa sa imong balaan nga kasulatan. Mao nga Ginoong Dios among gisalig kining amo ang pagsimba kanimo sagpod ang among pagtuon sa imong mga pulong diha lamang gyud sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus
Amen. So sa ato ang padayon pagtuon ining ato ang ikatulo na karon ka Domingo sa series nato may tungod sa providensya sa Dios. O ato nang ipasabot sa Bisaya mauna ang mainampingon na pag-atiman sa Dios diha sa iyang kabuhatan. O kini atong ibase sa duha ka mga bersikulo sa Salmo o sa Episo, Salmo 100 verse 5 o Ephesians chapter 1 verse 11. Kadiin kining duha ka mga bersikulo mauni mo pamatuod na sumapad sa bersikulo 5 sa Salmo 100 kay ang Ginoo maayo ang iyang mahigugmaong kaluoy sumapad dinhi walay katapusan dili gyud maundang o ang iyang pagkamatinud-anon ngadto sa tanang mga kaliwatan. So kining maong mga pulong mao ni mohatag nato kadasig na kining atong gisimba nga Dios usa kini ka mahigugmaon unya ang iyang gugma sumapad dinhi walay katapusan. Dayon makita ko nato sa Episo kapitulo 1 bersikulo 11 dinhi isultihan ko ta na matud ba ug usab kita nakabaton sa panulundon ingon nga gimbut-an ang daan sumala sa iyang katuyuan nga anaa nagatrabaho o nagapalihok sa tanan nga mga butang. Walay mga butang nga niya gipalihok sumak sa atong teksto. Ug sa unsa man nga paagi, sa may iyang purpose nga nagiyaman ning gipalihok, sumak pa dinhi pinaagi sa katuyuan sa iyang kabubuton. Also, we have obtained an inheritance, having been predestined according to His purpose, who works all things after or through the counsel or purpose of His will. So, mao ni dinhi mga kagalaan, mga kaigsuonan nato gipundar ang atong pagtuon ilabi na sa may tungod sa providensya sa Dios. O mao na mga kagalaan di gyud no atong yung matan-aw nga niining atong kahimtang karon na agyud ning panghitabo na kuyaw o makahadlok gani daghan na kaayo ang mga nangamatay karon naguswag mga kaigsuonan. Ug tungod di ana mabutang na doon na gyud makapangutana ilabi na gyud niadtong mga nahingtungdan sa mga kamatay na dili gyud malikayan kanila sa ako nang introduction sa pipila na ka mga Domingo nga niadtong mga naapektaran di malikayan ilabi na kung wala pa gyud relasyon diha kang Kristo mga kaigsuonan na sila makapangutana gyud na makaingon sila tinuod bagayon kaha na adunay Dios nga giingong maayo mahigugmaon gamhanan kay kun naa pa o nila mahuna-huna nanong naaman na gining maong virus nga makamatay asa man di ay ang gahom sa Dios kun naa siya kung ugali naaman siya nanong nitungha man gining maong makamatay nga virus. Kung naaman siya, nganong dili man siya makapugong dining maong virus. Nganong dili man niya mapugngan, nga dili makahimo ni kamatay ngan halos sa tibuok kalibutan. So mao ni mga kagalaan ang posible na mapangutana ngadto sa uban. Ilabi na gyud atong ang nahintungdan. Pero ang maong pangutana nabutang na ang Dios nahimong walay gahom. Nahimong walay nada ang Dios. Nga nabutang sa maong pangutana nga kining maong Dios nga ato ang gisimba karon walay gibuhat nga murag nagtan-aw lang nga walay gahom sa unsay mga pangkitabo na niya atong na sinatian. O tungod ni anang maong ideya, ang uban mo ingon na walay Dios.
Kay kung naa pa dili unta ni mahitabo o manglingkamot na lang taga-tuwa. Aron dili ta mga matay. Ug nganong miabot man ang mauna-una mga kaigalaan nan sa tao kana tungod kay sa ako nagi balik-balik yun kana ang tao sa iyang kaugalingon limitado ra kaayo sa pagsabot sa unsay mga paghitabo na nangahitabo diha sa iyang palibot. O ang tao wala masayod sa unsa gay mga pamaagi sa Dios diha sa panghitabo nga niya karon ato ang na-experiensyahan din sa kalibutan. Pero bisan pa man og limitado gid ang tao, muhimo pag siya og konklusyon may tungod sa Dios nga mubuhat siya o panghuna-huna nga iyang himuon nga ang Dios pareha og pamaagi sa tao, pareha og huna-huna sa tao, nga imbes unta nga ang tao sa iyang kaugalingon mo paubos sa iyang atubangan o musalig diha kaniya. O gani, unsa man kay gisulti sa pulong sa Ginoo, may tungod sa unahuna o pamaagi sa Dios kung itandi diha sa tao. Pareho ba kini o dili? So, mga kaigsunan, ato na pong tanaw pagbalik kining sulat ni Isaiah. Importante kay ni nga makita nato ang distinction sa tao o sa Dios. Ingon din sa Isaiah kapitulo 55 versikulo 8 hangtod sa 9. Isaiah chapter 55 verse 8 to 9. Mao ni ang gisulti. Kay ang akong mga una-una dili mao ang inyong mga una-una, di ang inyong mga pamaagi akong mga pamaagi nang ingon ang Ginoo. Dayon bersikulo 9. Kay ingon nga ang mga langit mas hapot pa kay sa yuta, mauman ang akong mga pamaagi. Mas hapot pa kay sa inyong mga pamaagi o ang akong mga huna-huna kaysa inyong mga huna-huna. So, klaro, dinhi mga kaigalaan, mga kaigsunan, nga gisulti, na di ay dili pareho o parehas ang huna-huna o pamaagi sa Dios kung itandi sa una-huna o pamaagi sa tao. Ug usa tungod ining maong kamatuoran, kinahanglan ang tao kinihimuon ra gyud sa tao kung paubos ug mosalig diha sa Dios sa unsa may masinatian nga mga panghitabo nga naa karon nagapanghitabo o nga ang tao kinahanglan nga ang buhaton mao nga moampo siya o mogamit sa mga means, sa mga galamiton aron maampingan ang kinabuhi. Pero taliwala nining maong prinsipyo nga bisan og dili pareho ang una-una o pamaagi sa Dios kung itandi diha sa tao, apan dili kaduha-duhaan. Bisag inaanak ng maong sitwasyon, dili kaduha-duhaan na ang Dios nagapadayon sa iyang mainampingon na pag-atiman diha sa tanan niyang mga binuhat. O kini sa tao, mga kaigalaan, mga kaigsunan, dili matugkad sa kaugalingon nga una-una sa tao nga limitado ra kaayo. Gawas kung ang tao saman mupailalom sa unsay gipadayag sa Dios nga kabubuton, nga asa man ni gipadayag nga kabubuton, nahimutang kini diha sa iyang mga pulong nga niya sa atong mga Biblia. Dayon ay hapa mao ni ang tao makasabot kung ngano nga ang tanang mga panghitabo na niya karon nga hitabo na alang sa tao makadaot o makamatay, pero di ay diha sa Ginoo kining maong mga panghitabo maayo o katuyuan alang sa iyang kanimayaan. So mabitaw na balik na po tagbasa, naot di kasumhan sa pagbasa ng sulat ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 11 versikulo 36. Ngano man nga kung mas makuha gid nato
kining maong prinsipyo sa pulong sa Ginoo maoy mabutang sa atong kasing-kasing kita bisan unsa pa may mga mahitabo interpretaro nato na sumaani nga ang tanang mga panghitabo waay laing puntahan ana mao ra gyud ang kaymayaan sa Dios. So atong basahon Roma kapitulo 11 versikulo 36. Roma kapitulo 11 versikulo 36. Mao ni ang isulti din mga kaigsuonan. Kay gikan kaniya sa Dios o pinaagi kaniya sa Dios gyapon o ngadto kaniya sa Dios gyapon ang tanan mga butang. Tanawa, padulong. Ngadto kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. No, klaro din for from Him and through Him and to Him are all things. So tinaw, klaro, ang tanang mga butang nagalihok na wagi para ato, para gyud tanan sa Dios. Kung sa gisulti din to Him be the glory forever. Amen. So, mo ni atong makita. O sa pipila na, no, mga duha na kadumingguhan gikan karon, kapadayon ta sa atong pagpamalandong may tungod sa providensya sa Dios, no? Sa the providence of God, sa iyang mainampingon nga pag-atiman. O dunay duha ka mga pangutana, o ang maong duha ka mga pangutana, maoy, sa ako nagkasulti sa Milabay, maunay, mupasabot ka nato, taliwala sa mga panghitabo, nagikahadlukan, ining panahon na karon nga maunay COVID-19. Ining virus na dili katiyaw-tiyawan, daghan na gyud ang mga nangamatay dinhi. Apan kining duha ka mga pangutana mao ni mupalig-on kanato. Bisan pa man naaning maong mga hitabuha karon, makaingon ta nga ang Dios naa gyapon nagapadayon sa pag-atiman kanato. Kana kon masabta nato kining duha ka mga pangutana mga kaigsuonan. So una, ato na ning gitan-aw sa Milabay, ang Dios pagyud ang nagakontrol sa matag usa ka mga butang. Is God in control of everything? So muna atong gitan-aw sa Milabay. Dahil ikaduha, mao ni ang argumento na angay na tumasabtan tungod kay ang Dios mao may nagkontrol sa tanang butang, wa man gyud wa ni i-control ang pangutana mao na sadni. Kung ang Dios mao ang nagkontrol sa tanan nga mga butang, ngano man nga naay mga gubat, ngano man nga naay mga kalamidad, ngano man nga naay mga pag-antos, ngano man nga naaning COVID-19 o sa virus nga makamatay. So muna ang mga pangutana nga makahatag kanato o kalipon kana kon atong masabtan. So sa Milabay atong gilantaw no tan-aw pag-ayo ang una nga pangutana nga ang Dios pagyud ang nagakontrol sa tanan nga mga butang o sa mga panghitabo na nagapang hitabo. Atong gitagaag tubag. Ang tubag, ang Dios mao ang nagakontrol o nagapalihok sa matag usa ka butang na unsa man pod subay rapod sa iyang kaugalingon nga kabubuton o katuyuan. O dunatoy anang maong tubag dunay siyam ka mga pagkontrol sa Dios nga usasad nga mogpasabot kanato sa iyang mainampingon nga pag-atiman. Siyang providensya nining kalibutana. O nining butaga karon, iko lang nako isgutan ang kasatag sa kay kung gusto mo explanation na naman to sa tuang live stream kung gusto mo review, ipasabot na to. So una, nga pag-control sa Dios, nga ang Dios nagalukop siya sa pag-control sa tibuok yun nga universo. Dayon, ikaduha,
nga ang Dios mao ang nagakontrol sa nature, sa kinaiyahan. So ato nang gitan-aw sa milabay. Dayon ikatulo, nga ang Dios siya mao'y nagakontrolar sa iyang mga binuhat. Way mga binuhat nga wa niya giatiman, wa niya gi-control. Dayon ang ikaupat, nga ang Dios mao ang nagakontrol sa mga tao, tanang mga tao, apil na ang mga daotang mga tao. Ato na lang sabtan sa bilabay. Dayon, ikalima, na ang Dios mao ang nagakontrol sa mga kanasuran. Walay nasod nga wala ang Dios nagakontrol. Dayon, ikaunom, nga ang Dios mao ang nagakontrol sa history, sa kasaysayan. Tanan nga mga panghitabo, sugod sa permiro gyud hangtod karon ang Dios mao'y nagakontrol ni ana. Dayon, ikapito, na pag-control sa Dios, nga ang Dios mao'y nagakontrol sa tanan nga mga circumstansya, tanan nga mga kahimtang, nga mga nangahitabo, maayo man o dili maayo sa pangtan-aw sa Dios. So ato ang adult Bible class expound sa atong suon Brother GB kanina. Dayon ikawalo, na pag-control sa Dios, na ang Dios naa naga-control sa gitawag og special, pinasahit nga mga panghitabo sa asa man niya ipatumong alang sa kaayuhan sa iyang mga katawhan. So, mo ni ato nakita sa binabay ang ikawalo nga pag-control sa Dios. Special gyud kayo ang pag-atiman sa iyang mga katawhan. Dayon, ang ikasiyam, katapusan, nga diha sa pag-control sa Dios. Mo ni apil na diini si Satanas. Buti pasabot nga si Satanas unsa man kontrolado na siya sa Dios diha sa tanan niyang mga pagpanlihok. Dili na si Satanas tupong sa Dios. Dili gina mahitabo. Nganuman kay ang Dios makahimo man sa pag-control ni Satanas, sa pagpugong ang Satanas kung gusto niya. Niya matong ato ginang gibasa sa sulat ni Job. So, mo ni, klaro kayo, sumala sa atong pagtuon, may tungod sa pag-control sa Dios. Ang Dios pag nag-control, ang Dios. Kung mo nang atong gilantaw sa ulong sa Ginoo na dunay siyam ka mga pag-control sa Dios na atong nakita na ang Dios maogyod ang nagakontrol sa tanan ng mga butang bisan sa tanan ng mga paghitabo. Maayo o dili maayo sa pananaw sa tao na ilalom kini sa pagkontrol sa Dios. Dayon sa bilabay abot sa ikaduha no nga pangutana. Ug unsa man ang ikaduha nga pangutana, kining ikaduha nga pangutana mao kuni ang pasabot kanato taliwala sa mga paghitabo nga gikadlukan sa mga katawhan karon. Ang ikaduha nga pangutana mo ni, kung ang Dios mao ang nag-control sa tanan nga mga butang, nganuman, kung gini, katagalan sa mga tao, nganuman nga naay mga kubag, nganong naamay mga kalamidad, mga pag-antos, mga virus, karon nga mitungha. So, ang tubag, ato na nagitan-aw sa binabay, ang tubag na mga pangutana, nga kining mga gubat, kining mga pag-antos, kining mga kalisdanan, bisan apil na ning virus na mitungha karon na makamatay, uban pa nga sama ni ini, mao to ang tubag nato sa milabay, kini gitugutan sa Dios. Na unsa man, nga aron sa ingon ini, nga paagi, kini maoy mo serve. Mao ni siya mualagad sa pagpatuman sa iyang mga katuyuan, sa iyang purpose. Motong sa akong ibasa sa Romans 4:11 kanina. Ephesians chapter 1 verse 11. So, para ni siya mualagad, para ni siya mupatuman sa iyang mga katuyuan.
o ang final yun o sigurado nga katuyuan mao nga kining tanan nga mga gubat, mga pag-antos, mga virus, mga kasakitan, ang indigid ani nga kining tanan human sa ilahang pag-serve sa unsay katuyuan sa Dios nga kini pong tanan mga anaw na mga kaigsuonan. Dire ra gina siya kutob sa kalibutan. Nga naman naa sila purpose diha sa plano sa Dios. O bihan ning maong tubag na mao ni ato ang gisundan sa bilabay, dunay unom nga akong isulti kaninyo. Ka mga kamatuoran nga kining maong unom ka mga kamatuoran nga kinahanglanon kaayo ni nga atong makatunan. Nganuman kay mao ni mo palikay ka nato sa paghunahuna ingon sa gihunahuna sa uban nga ang pagkontrol kuno sa Dios diha sa tanan nga mga butang nga kini wala di ay gahom sa paghubong sa mga gubat, sa mga kasakitan o sa mga kalamidad o sa pag-antos o bisan sa mga virus na makamatay. So mo ni atong tan-aw sa milabay. O nganong nakahuna-huna man sila ni anang maong huna-huna. Mao ni mga kaigalaan. Kay wala man nila makatuni kining unom na ato ang sundan. Unom ka mga kamatuoran na angay nato nga katunon. Kay dinhi niini makita nato ang tubag nganong naay gubat, nganong naay kalamidad, nganong naay pag-antos, nganong naaring virus karon lakbitan, i-explain niining unom ka mga kamatuoran. Sa milabay, atong gilantaw, ang unang kamatuoran, nga kini manggong pagkontrol sa Dios, wala ni siya naga-conflict, nagakasumpaki, uban, nanduman ninyo, sa responsibilidad sa tao. Nga ang tao, diha sa pagkontrol sa Dios, aduna siya'y responsibilidad sa unsa may iyang ipang buhat mga kaigsuonan. Tinuod, mao atong gipakita sa bilabay na ang Dios mao ang nagakontrol gyud sa tanan nga mga butang. Why wa niya gikontrol? Mao bitaw to atong gyud gisurvey to siya ka mga pagkontrol sa Dios. Katong nakita, kulbado gyud nga ang Dios may nagkontrol sa tanan. Pero, bisan pa sa katinuod ni Ana, nga siya mao'y nag-control, wala pud na. Maning kinahanglan gid makatunan na to. Wala gid pud na nagwala sa responsibilidad sa tao. Sa unsay angay niya nga buhaton. Kato yung gilantaw ang sulat ni Moises sa bilabay sa Deuteronomio 30 unsi hangtod sa 20 din ato usab para mahuman tani taas daw kini mga kaigsuonan. Nakita nato dinhi dining maong sulat ni Moises sa Deuteronomio 30 unsi hangtod sa 20 nga tin-aw gipakita dinhi ang prinsipyo nga tinuod nga ang Dios mao ang nagakontrol pero wala ni nagwala yun. Paliko na po sa responsibilidad sa tao. Ug wala po'y kalabutan ang Dios bisan gamay na lang sa sala sa tao. Nga nang galing wa gipod si Abel kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat ug daotan ug dili usab siya mutintal sumapa ni bisan kinsa. Isultihan ta sa sulat ni Santiago niana mga kaigsuonan. Matod pa sa sulat ni Santiago chapter 1 verse 13, hinaot nga walay tao nga moingon sa diha nga siya gitintal, ako gitintal sa Dios. Kay ang Dios dili gayon mutintal uban sa matintal uban sa daotan, ni mutintal siya ni bisan kinsa na. Mao gito akong gikutlo si Derek Prime, his control does not involve him in human sin. Men remain free agents, morally responsible for their decisions. Moto atong gidel,
nga balikon sa pag-explain pa nga kung ang gobyerno ang sulugoon sa Dios mumando sa unsay buhaton sa mga katawan labi na sa tuang kahimtang karon kinahanglan nga ang mga katawan mutuman nanuman kay wa man nagwala ang pagkontrol sa tanan sa Dios sa tanang mga butang sa responsibilidad sa tao. Gusto mo mahinumdom, matanaw ra gyapon na ninyo sa ato ang live stream. So karon mo hirog ta dili lang nga ang Dios ang iyahang pagkontrol wala nag-conflict sa responsibilidad sa tao, dili usab ikaduha dugang pa nga kamatuoran may tungod sa pagkontrol sa Dios, may tungod sa iyahang pagdumala sa tanan nga mga butang, kining ikaduha may tungod ni sa kalabutan sa pagkontrol sa Dios sa mga gubat. Kung atong natanaw sa milabay, nganong naamay mga gubat? Dili ni tungod kay dili ka control ang Dios niini. Ato pinag-survey sa milabay nga naay mga gubat tungod kay daan na gyud ni nga asumar nga kinahanglanon nga ma-experiensyahan sa tao. Di gyud pwede nga naa ka ni kalibutan natin kamuagi gubat o tin-aw na sa pulong sa Ginoo ato ginagilantaw sa Judges chapter 3 verse 1 2, then Luke chapter 29 verse 9, Matthew 24 verse 6. So di pwede nga walay gubat nga naman kinahanglanon na nga masinatian sa tao nining kalibutan. Dayon dugang pa nga nganong naamay gubat dili tungod kay di ka control ang Dios. Ako nagisulti sa milabay. Naay gubat tungod kay mao ni resulta sa pagsalikway sa tao sa Ginoo o sa pagdangop o pagpili sa mga dili tinuod nga mga Dios. O ato ginang survey gihapon sa milabay sa Judges chapter 5 verse 8. So naagyoy gubat, di gid siya pwede na wala. So ang pangutana kung naapay Dios nganong naamay gubat, di gid na wala siya wa na pulos nga pangutana ngano man kay ang gubat utungha man gyud na kay daan naman kitang gibutan nga naagyon. Dayon moirog ta sa ikatulo nga kamatuoran may tungod ni nga dinhi taming wa nato ni mahuman sa milabay ato ni manong karon may tungod din sa kalabutan sa pagkontrol sa Dios sa mga pag-antos. Na maulit itong pangutana, kung naapay Dios, na nagkontrol sa tanan ng mga butang, nganong naamay pag-antos. So karon ato ning isgutan, ato ning tun-an, binase sa unsa may gisulti sa pulong sa Dios, nganong naamang gyoy pag-antos. Gamhanan man ka ang Dios nganong naaman. Kay gusto mo gyud sa uban nga kung ang Dios mo nag-control sa tanan nga mga butang, wala ko ning pag-antos sa pandit na pwede. Sa ato nang gitun-an, dili nato parehaon ang una-una o pamaagi sa Dios sa atong pamaagi sa ato na. Ganahan man kita diwantos, pero sa Dios di pa na pwede. Kaya niya lahi pa yung una-una, lahi po diyan pamaagi. So atong gitan-aw ni sa milabay kining mahitungod sa kalabutan sa pagkontrol sa Dios sa mga pag-antos. God's control and relation to sufferings. Ug unsa may buot ipasabot niini nganong naamay mga pag-antos nitungha konektado na niini kining virus karon kay pag-antos mapulis daghang mga tao gani naapay nabalita ro sa Africa dapit naapay coronavirus ni atak pang lukos sa ilahang lugar. So grabe na gyud kay antusa. So nganong naama na so mo ni ato ang gitan-aw sa milabay. Ipaluwa nato na kining maong pag-antos ato man kining gipundar gikan sa pulong sa Ginoo na kining pag-antos mao ra gyapon ni prinsipyo sa gubat. Na kining pag-antos mao na gyud ni ang ma-experiensyahan sa tanan nga mga tao, mataruman o daotan. Di ba? Atong tan-aw sa milabay ang Ecclesiastes chapter 9 verse 2. Nga matod pa din sa Ecclesiastes chapter 9 verse 2, ang tanang mga butang moabot nga managsama ngadto sa tanan usa ka hitabo nga mga mahitabo ngadto sa matarong ug sa daotan, ngadto sa maayo, sa hinlo ug sa dili hinlo, ngadto kaniya nga kinsa adunay mga halad
o kaniya nga kinsa wala maghalad ingon sa maayo mao man usab sa makasasala siya nga nanumpa ingon man usab kaniya nga nagakahadlok sa pagpanumpa. So, ang prinsipyo dinhi klaro kaayo nga ang tanan yun di ay mamaayo man o daotan, hinlo, klaro nga gipakita dinhi nga mosinati yun o mga pag-antos, mga kaigsunan. So, walay laktawan niining pag-antos. Kaya ang tanang mga butang, sumapa dinhi, managsama ngadto sa tanan. Nasa literal atong ilang tao, nga matod pa nga ang tanang mga butang, managsama nga mahitabo ngadto sa tanan nga mga tao. All things are alike, that which happens to all persons. So, mo ni, ang atong makita. Dugang pa, ako na lang i-review para mo makakonekta sa wa nato matanaw sa minabay. Dugang pa, ining mga pag-antos o mga kalisdanan, ining kinabuhi karon dili diyo nato ni una-unaon ng tanan nga gisulti sa pulong sa Ginoo automatic na dahil nahungo nato na tungod sa linugdangan sa sala. Dili. Ngano gani? Tungod kay naa ang pulong sa Ginoo nagsulti nato sa sulat ni John chapter 9 verse 2 o 3, gani na po din sa record ni Lucas. Pero din sa John, chapter 9, verse 2 o 3, atong basahon, o ang iyang mga disipulo ng utana kaniya, Rabay, kitsa may nakasala, kinibang tawhana o ang iyabang mga ginikanan, na nahimugso man siyang buta. Kung sa galit tubag ni Ginoong Hesus, tanawan ninyo, versikulo 3, si Jesus mitubag, dili na kining maong tao nakasala o ang iyang mga ginikanan kung dili dunay purpose ang Ginoo aning maong pag-antos aron ang mga buhat sa Dios ikapadayag diha kaniya. So mo ni ato pong makita nga dili gyud pod tanan gyud nga mga pag-antos nga tungod gyud pod sa linugdangan sa sala. Dunay po'y record ang pulong sa Ginoo nga dunay mga nagpag-antos tungod sa katuyuan sa Dios aron iyang ikapadayag ang iyang gahom mga kaigsuonan. So mo nang ato po di po nato nakalimtan nga prinsipyo kay bisan ganit si Job di man tungod kay nagbuhat siya daotan no tong iabot niya kundi nga tungod sa pagtesting sa Ginoo niya na aron siya mas mo-improve pa diha sa iyahang pagkinabuhi. Dahil dugang pa nga kini mao mga pag-antos ato ni nakita sa pinabay o mga kalisdanan sa laing bahin gibutan sa Dios nga kini mao nay ato ba dinhi gibutan sa Dios nga kini mao nay usa ka kinahanglanon nga part sa kinabuhi diha sa mga disipulo ni Kristo. Diha sa mga disipulo ni Kristo. Kay lagi kita giingnan sa Filipos 1:29, kay di kahatag kini diha kaninyo tungod kang Kristo nga dili lamang nga matud pa dinhi nga mutuo diha kaniya kun dili usab sa pag-antos tungod kaniya. So klaro dinhi sa atong ibasa nga ang pag-antos o kalisdanan kinahanglanon kini na part o bahin sa kinabuhi sa mga magtotoo o disipulo ni Kristo ni ining kinabuhian. Kay usaman kini kamahinungdanon nga bahin sa pagkinabuhi ni ining kalibutan ug wala gid tay makita sumapa dinhi sa pulong sa Ginoo nga nagsaad dinhi sa iyang mga pulong na ni ining kinabuhi wala nay pag-antos na mahitabo. Dayon, lugang pa, ining pag-antos aduna kini lugar diha sa may gugmaon nga
may hugmaon nga pagdisiplina sa Dios sa iyang mga kaanakan. Buti pasabot nga mauni usa sa galamiton sa Dios sa pagdisiplina sa Dios ang pag-antos. Matod pa din sa Proverbs 3:11-12, anak ko, ayaw pag-isalikway ang pagdisiplina sa Ginoo o ikasubo ang iyang pagbadlong. Kay kinsa kadtong higugma sa Ginoo, iya gayud nga pagabadlungon. Maingon sa usa ka amahan nga naa naga tudlok sa anak sa unsay sakto nga kinsa iyang gikahimutan. So, ang pag-antos o mga kalistanan, di gid ni siya mawala nga anuman kay kini usa sa nga dunay dapit diha sa may gugmaon nga pagdisiplina sa Dios. Diha sa may gugmaon nga pagdisiplina sa Dios. Dayon puno pa nga kamatuoran may tungod niining pag-antos nga samtang ang uban nga mga katawhan nga mga dautan dili sila mabalaan pinaagi sa pag-antos nga tin-aw na sa Revelation chapter 1 chapter 16 verse 8 to 9 atong makita. Dayon, samtang ang pag-antos daw way kapuslanan sa mga tao dili makapahinulsol kanila, apan kining mga pag-antos mao kini ang makapasig-uli mo ni gamit sa pag-antos, makapabalik sa mga magtotoo diha ngadto sa Ginoo kaliwala sa daghan nga pagkahisalaan. Mo tong giingnan ta sa Salmo 119 verse 67. Sa wala pa ako pagsakita, ako na isalaag, apan karon ako nagaamping na sa imong pulong. So, tinaw, dinhe, niining maong mga pulong, na ang pag-antos o kalistanan, mauni ang galamiton sa Dios na aron, katong nahisalaag niya, nga mga katawhan, gikan kaniya, sila mabalik, nganha kaniya. So, mo ni ang atong makita. Dayon, dugang pa nga kamatuoran, nga kining maong pag-antos o kalistanan, kinahanglan nga lahat tayon kini sa mga Kristohanon tungod sa maayong mga katarungan. Mao ni atong gisundan sa milabay. Kinahanglan nga lahat tayon kini. Matod pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 hangtod sa 6 atong makita dinhi. Apan kun kami gaantos kini alang sa inyong kaayuhan o kaluwasan ug kun kami atod pa dinhi ug kun kami pagahupayon man nan kini alang sa inyong kahupayan. So mo ni dinhi atong makita. So mo ni atong matanaw na kining pag-antos dako ni siya og kagamitan. Di gyud ni siya pwede nga mawala.
O kadunay lima ka mga maayo nga katarungan ngano nga ang mga Kristohanon mula hutay gyud diha sa pag-antos. Una, ako nigilantaw sa milabay kay kining pagdawat nga mapailawmon sa pag-antos bisan dili gyud kini nato masabtan sa hingpit sa tao apan kini matakalimot nagahimaya kini sa Dios o nagdalag mga panalangin diha sa katapusan ni ini. Dayon ikaduha nga katarungan ngano nga mulahutay magyudta sa pag-antos kay diha niini si Kristo makahimo sa pagtabang kanato diha sa atong mga pag-antos ug mga kalisdanan. Matong atong gibase sa milabay sa Hebrehanon kapitulo 2 versikulo 18. Dahil ikatulo na katarungan So, ikatulong nga katarungan, ngano nga mula hutay ng kita sa mga pag-antos o mga kalisdanan, kaya ang mga pag-antos o mga kalisdanan sa ato na natanaw sa milabay, temporary, lumalabay ra, o nga kini, naapagyod ni sapawan sa gugma o kaluoy sa Dios, sa Ginoo. Dayon, ikaupa, na katarungan, ngano nga kita mula hutay sa mga pag-antos, kalisdanan, kay adunay Dios nga nagalimitar o naghimukutanan kung asa na kinikutob kay siya nahibalo sa unsaray atong madaog. Ato nagitanaw sa unang Korinto kapitulo 13 sa milabay. Dahil ang ikalima nga katarungan ngano nga mulahutay dito sa mga pag-antos o mga kalisdanan kay walay klase sa mga pag-antos o mga kalisdanan nga matud pa sa milabay nga makahimo pa sa pahimulag sa mga magtotoo gikan ka Kristo. Ug mao na atong gi tan-aw sa milabay. Karon arita sa wa nato ma-tan-aw sa milabay na Domingo. Dugang pa nga kamatuoran nga diha sa mga pag-antos ug mga kalisdanan. Importante kini mga kaigsuonan nga diha sa mga pag-antos o mga kalisdanan, ang mga Kristohanon magakalipay niini. So lahi kayo sa unsay una-una sa kalibutan. Kaya ang sa kalibutan, kung naay mga pag-antos o mga kalisdanan, makaguol man. Pero dire sa mga Kristohanon, mao ni siya nakadiferensya nato. Nanuman, kay kining mga pag-antos o mga kalisdanan, ang mga Christian, ang mga magtotoo, magakalipay man Ginoo niini. So makaingon tag ngano man. Mao ni. Tanaw na to ang mga rason. Gikan sa pulong sa Ginoo, man importante gyud kayo ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Kay mao man ni muhatag nato interpretasyon sa unsay mga nangahitabok diri sa atong palibot nga bisag nagakaguol ang mga tao pero kita matingala ta nga di man ta nagakaguol kay ang mga kalisdanan, mga pag-antos, mga panghitabo ang mga Kristohanon niini magakalipay mahinoon. So unsa may katarungan nato niana? Mao ni tungod sa paglaom nga makabaton sa mga kaayuhan. Na ada ni kaayuhan o kani gitawag og benepisyo nga nagagikan sa mga pag-antos o mga kalisdanan. So mao ni ang rason. Ngano mga kalipay ang mga Kristiyan kay diha niining maong mga pag-antos o mga kalisdanan niini makabaton ta og paglaom, makabaton ta og kaayuhan o benepisyo nga nagagikan niini. Kinsa may nagsulti nato ana atong abihan, atong balaan nga kasulatan sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 5 versikulo 3 hangtod sa 5. Roma kapitulo 3 kapitulo 5, versikulo 3 hangtod sa 5.
Kung nana akong musahon, o dili lamang kay kanara, kung dili usab nagahimaya, kung dili kita usab nagahimaya ug nagakalipay diha sa mga kasakitan. Tanawan niyo, nga nagapamungag pagkamalahot tayon. Versikulo 4, o kining maong pagkamalahot tayon, mo resultad pagsugakod sa pagsulay. O ang pagsugakod sa pagsulay, mo resultad paglaom. O ang paglaom, matod pa din versikulo 5, dili mo pakyas kanato kay ang gugma sa Dios, matod pa din ikahuwad man diha sa atong gihuwad diha sa atong mga kasing-kasing pinaagi isa pa mihuwad pinaagi sa balaang espiritu nga gikahatag nganhi kanato. So klaro din mga kaigsuunan nga kini di ay mga pag-antos, mga kalisdanan ang mga Kristiyan magakalipay nini tungod sa paglaom nagikan ini makabatunta og mga benepisyo kaayuhan gikan niini. O kadunay unom nato ang kukusan ining buntaga karon. Unom ka mga benepisyo. Unom ka mga kaayuhan sa mga pag-antos o kalisdanan nga atong hatagan o pagdagan, atong tan-awon gikan sa pulong sa Dios. So atong pukusan kay dito kay ni. Una nga benepisyo kaayuhan sa pag-antos ug kalisdanan nga pinaagi niini. Unsa man ini ang gamit? Pinaagi niini mapamatud-an o mapakita ang tinuuray nato nga pagtuo o ang pagtuo sa usa ka magtotoo. Maliko nako, una nga benepisyo kaayuhan sa pag-antos ug kalisdanan nga pinaagi niini mapribahan o mapakita ang tinuuray nga pagtuo sa usa ka magtutuo. So importante kay na nga matistingan gyud kung tinuod bang ato pagtuo kasi tuo lang ta paghuman sa pag-abot sa lang di na tadawaton kay di kay real atong pagtuo pero tungod sa mga kalisdanan, tungod sa mga pag-antos kini galamiton para mahimong matinuray ang atong pagtuo, mailhan, mapamatud-an, o kita gisultihan gid ana sa pulong sa Ginoo sa unang Pedro, diha nato atong balaan nga kasulatan sa unang Pedro kapitulo 1 6 hangtod sa 7. Unang Pedro 1:6 hangtod sa 7. Mao ni ang gisulti, diha niini kamo sa dako magkakalipay. Mao di pagdasig ni Apostol Pedro sa mga katawhan nga naa nagkatibulaag, naa sa persecution ining panahona nga gidasig sila. Nga matod pa nini, diha niini kamo sa dako magkakalipay. Bisan tuod sa pagkakaron sa hamupong panahon nga kung gikinahanglan kamo paantuson. Kita na to mga kaigsunan, kamo paantuson pinaagi sa nagkalain-laing mga pagsulay. Aron, ang gamit yun, aron ang pagpamatuod o pagprueba sa inyong pagtuo na labi pang bililhon kaysa unsaman sa bulawan nga madunot nga ginasulayan pinaagi sa kalayo nga unta makaplagan nga mo resulta diha sa pagdaig o paghimaya o kadungganan sa pagpadayag unya ni Jesucristo. The New American Standard Bible, in this you greatly rejoice, even though now for a little while, if necessary, you have been distressed by various trials, so that the proof of your faith being more precious than gold which is perishable, even though tasted by fire, may be found to result in praise and glory and honor at the revelation of Jesus Christ. So, klaro, mga kaigalaan, mga kaigsunan, nagipakita din kung sa may ipakita din mao ang benepisyo, ang kaayuhan sa pag-antos o kalisdanan kay kun mauni ang anaa masinatian, maeksperiensyahan nato mga kaigalaan, mga kaigsunan nan
Sa may gisulti sa pulong sa Ginoo, na pruibahan, na pamatud-an, nga atong pagtuo, dili piki, kundili tinuuray yun. Pero mao lamang, mga kaigalaan, mga kaigsunan, nga kinahanglan nga ang maong pag-antos o mga kalisdanan nga imong giatubang karon nga kana nahisibok sa kabubuton sa Dios o dili tungod sa pagkadawtan. Kay basig nag-antos ka, basig naa ka sa kalisdanan tungod kay nisupa ka sa kabubuton sa Dios tungod kay nagbuhat ka og dawtan. O nagiklaro pud yun na sa sulat ni Apostol Pedro. Tanaw na to. Unang Pedro 4 versikulo 15. Balanse pud yun si Apostol Pedro nga dili pud tanang mga pag-antos o mga kalisdanan nga maunay mo resulta na og pag-pray pa sa pagtuo kay naapoy nag-antos, naa sa kalisdanan kay tungod kay nagbuhat og dawtan. Mo nang iyang gidil sad na. Tanawa, unang Pedro kapitulo 4 versikulo 15. Atong basahon. Ingon din siguro nga wala diha kaninyo'y unsa nag-antos nga ingon nga mamumuno kawatan sunod mamumuhat og dautan sunod pagyud hilabtanon sa mga butang sa ubang tao. So tin-aw na ni Apostol Pedro, make sure that none of you suffers as a murderer or theft or evildoer, or a troublesome meddler. O mauni, mga kaigsuunan, nga gibalanse ni Apostol Pedro, nga tinuuray, nga benepisyo ng pag-antos o mga kalisdanan, basta kay supay sa kabubuton sa Dios. Pero kung ang imong pag-antos o mga kalisdanan, tungod kay nautan ka, lahit na istorya na. O mauni, ato makita, na benepisyo o kayuhan sa pag-antos o kalisdanan diya sa mga Kristiyano na pinaagi ni ini mamatud-an o mapakita, mapruibahan ang tinuuray na ito nga pagtuo ingon nga mga magtotoo. So, di good pwede nga mawala ang pag-antos. So, katong pangutana nga kung naapay Diyos na nag-control sa tanang butang, anong nga may pag-antos? Sa gyapon mo ingon ko, anong pangutana, wala na kapuslanan. Ano man, hindi man pwede yun mawa ng pag-antos. Kaya dako man naggamit. Benepisyo man sa mga katauhan sa Diyos. Dahil ikaduha, na benepisyo o kayuhan sa pag-antos o kalisdanan. Morning. Kay, pinaagin ini, nindot nini, muuswag. Unsa may muuswag? Ang batasan, karakter sa Kristohano. Na pinaagi sa mga pag-antos o mga kalisdanan, na tungod ni ini, mauni siya mupauswag sa mga batasan, karakter sa mga Kristiyano. Gidil gina ni James, o kabalota sa sulat ni James, iyahanan isulat para pruiba sa tinuuray na pagtuo. O diha sa tinuuray na pagtuo, ang galamiton sa diha, mao ang mga pag-antos o mga kalisdanan, aron nga kadtong nagkinabuhi sa pagtuo, muuswag sa pamatasan. Mo nang ingnan ta sa James chapter 1 verse 2 hangtod sa 4. Tanaw na to atong mga Biblia. Santiago kapitulo 1 2 hangtod sa 4. Sa may gisulti dinhi atong pasahon. Mga kaigsuunan ko, isipa nga kining tanan angay ninyo nga igakalipay. Dili magsuko. Igakalipay sa unsa man ang ikakalipay dire sa diha nga kamo makasugat og various nagkalain-laing mga pagsulay o mga kalisdanan sa paghibalo na unsa man di ay sila nga kini maoy pagsulay sa inyong pagtuo nga mosangpot sa pagkamainantoson dalawa o pagkamapasensyahon apan tugote na ang pagkamainantuson nga kini sa hingpit nagkatrabaho na aron kamo usab maunsa man ang mga Kristiyan mamahingpit o makomplito na dili makulangan. Sa New King James Version matod ba dinhi, my brethren, count it all joy. Yun,
Goal, count it all joy unsa man when you fall or encounter, maka-enkwentro into unsa may maenkwentruhan into various trials or adversity. Dili ay nga murag ting luya kayo, goal kayo, dili. Count it all joy. Verse 3, knowing that testing di ay siya of your faith produces patience. So makapakuswag sa karakter sa kinaiya dayon. Verse 4, but let patience have its perfect work, that you may be, para asa, you may be perfect and complete. Kanya, nindot kayo sa tumoy, lacking natin. So, tinaw, pakita dinhi, ang unsa may ito nakitaan sa maong mga pulong ni isulat ni James, ang benepisyo, ang kaayuhan sa pag-antos o kalisdanan. Kay makapa-improve di ay siya, makapa-uswag di ay ni. Kasi pauswago na ni sa batasan o karakter nato ng mga Kristohano. Kay klaro man, nag-isulti din na kini maka-produce o makapasangpot sa pagkamainantuson o pagkamapasinsiyahon sa karakter. Ug mao ni ang ikaduha nga benepisyo o kaayuhan sa pag-antos o kalisdanan na pinaagi ni ini muuswag ang batasan, ang karakter sa mga Christian. Yan wala saan pag-uswag? Di wala. So di yun pwedeng nawawa ang pag-antos. Ikatulo, nga benepisyo o kaayuhan sa pag-antos o kalisdanan, mga kaigalaan, mga kaigsunan, kay kini muparesulta man o pagkahibalo nga ang pagpakig fellowship sa Dios maoy pinakadako nga angayan panag-iyahon. Palikod ako, ikatulo nga benepisyo kaayuhan sa pag-antos o kalisdanan kay kini manggod mauni siya paresulta o pagkahibalo nga ang pagpakig fellowship uban sa Dios mao di ay ni pinakadako nga angay panag-iyahon. Tinaw kayo na nagi-testimony sa salmista. Tanaw na to ang Psalm 73 verse 14, dayon verse 23 hangtod sa 26. Salmo 73:14 dayon mulukso ta 23 hangtod sa 26. So, kita na to ang testimony sa salmista. Ingon siya, kay ako, unsa man dayang salmista, gihampak. Iaw mo na, ang gamit gihampak sa kanang sa tibuok nga adlaw. O gidungagan rin o gikastigo sa matag buntag so di lalim ang nga sinatian sa salmista. Pero tanawa, verse 23 to 26. Sige sulti, bisan pa ni ana ang salmista. Dapat ang salmista maduod na. Mukuha na siya, ingon na si Ginoo, usang ka Ginoo. Pero wala, tanawa. Versikulo 23, bisan pa ni ana ako padayon nga uban kanimo. Kana to? O imong gikuptan ang akong tuong kamot. Then verse 24, uban sa imong tambag, ikaw nagiya kanako, o sa kaulahian pagadawaton mo ako ngadto sa himaya, o kinsa may akua, tanawa, mga kaigsunan, siya din o kinsa may akua diha sa langit kung dili ikaw ra. O wala na inlain pagawas kanimo na akong pagatinguhaon din sa yuta. Ang akong unod o ang akong kasing-kasing maluya apan ang Dios. Tingnan din ang kusog sa akong kasing-kasing o akong bahin hangtod sa kanturan. Kita na to, ang salmista sayon yang gigian dili, no? Verse 14, kay ako gihampak sa tibok nga adlaw o gikastigo sa matag buntag, sayo na. Dili sayo na kaigsunan. Pero ang salmista manggod, yang interpretar ang mga sirkumstansya nga inagian, sumala sa balaod sa Dios, sumala sa tambag sa Dios, ug busa tungod diana, yang nakita na diha sa mga pag-antos, nakabenepisyo siya.
na wa ay lain nga tinguhaon mao ang Dios. Dili hanap nagisulti dinhi ang benepisyo o kaayuhan sa pag-antos o kalisdanan. Nanuman kay kini mo paresulta og pagkahibalo na ang pinakadako na angay ang punon patunan maugyod ang pagpakikfellowship uban sa Dios. Sa pandilit ni mo dangat diha nato kung dili ta agi o mga kalisdanan o mga pag-antos. Ug mauni ang ikatulo nga benepisyo o kaayuhan sa pag-antos o kalisdanan kay kini baliko nako mo paresulta og pagkahibalo na ang pag-fellowship sa Dios uban sa Dios mao'y pinakadako nga angay panag-iyahon. So, di gyud gihapon magpulos ang pangutana na gustong walaon ang pag-antos di kita pwede mga kaigsunan. Dahil ikaw ba na benepisyo o kaayuhan sa pagsulay o kalisdanan kay kini sunod ay ikaw pa nga benepisyo kay kini mo pa-discover sa kahupayan o kalipay nga gikan sa Dios. Baliko nako ikaw pa nga benepisyo kaayuhan sa pagsulay o kalisdanan kay kini mo pa-discover sa kahupayan, comfort o kalipay nga gikan sa Dios. So muna sa sulat ni Apostol Pablo diya nagtinaw sa unang Korinto kapitulo 1 versikulo 7. 1 Corinthians chapter 1 verse 7. Atol pa dinhi o ang among paglaom ingon dinhi alang kaninyo dili matarok gyud mairog-irog sa paghibalo nga unsa man dayon mga Kristiyan sa Korinto nga kamo anaa po di ay nakigambi sa may lang pagigambitan sa among mga pag-antos busa kamo kay ambit man mo tanawa busa kamo usab makaambit sa among kahupayan comfort o kalipay. And our hope for you is firmly grounded, knowing that as you are sharers of our sufferings, so also you are sharers of our comfort or consolation. So, tinaw, nagipakita din nga kining maong mga pag-antos o mga kalisdanan, unsay gamit, unsay benepisyo, mao din mo pa-discover kini sa kalipay o kahupayan nga ang sa mangikan sa Dios. Kay kita dinhi sultihan man nga kining maong mga believers, kining maong mga magtotoo dinhi sa church sa Corinto nakadiscover pod nga diha di ay sa mga pag-antos anaa ang comfort, naa ang kalipay nga gikan sa Dios. So mao na nga sila anaa pod nakig-ambit sa mga pag-antos sa mga apostoles. O pusa gideclare ni Apostol Pablo sa iyang sulat dinhi niining maong church nga sila unsa man nakaambit pod sa comfort, nakaambit pod sila sa kalipay nga ilang naangkon gikan sa Dios diha sa ilang mga pag-antos. Klaro kayo mga kaigsoon. O mauni ang ikaupat na benepisyo o kaayuhan sa pag-antos o kalisdanan. Kay kini ay mga pag-antos, mga kalisdanan o padiskubre sa kalipay o kahupayan na gikan sa Dios. Ikalima, nga kaayuhan o benepisyo sa pag-antos o kalisdanan. Ikalima, kay pinaagi niini mga kaigsuonan, kita makadasig pod ngadto sa uban. Pinaagi mismo sa ato pod nga mga na-experiensyahan na sinatian nga comfort o kalipay gikan sa Dios. Undar ni sa ikaduhang sulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 4. So tara na to ang pulong sa Ginoo. Unsa nga benepisyo pa gyud ang atong makita. Unang ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 4. Matod pa dinhi na kinsa ang Dios naghupay o naglipay kanamo sa tanan namong mga kasakitan nga aron kami usab tanawa
himo sa paghupay o paglipay ni adtong anaa sa bisan unsang kasakitan uban sa paghupay o paglipay nga diin kami ingon ang mga apostol sa among mga kaugalingon ginahupay o lipay po sa Ginoo. O comfort us in all our affliction so that we will be able to comfort those who are in any affliction with the comfort with which we ourselves, mga apostol, are comforted. Kasi nag-comfort nila ang God, by God. O mauni ang ikalima nga kayo ano benepisyo nga makita o makuha nato sa pag-antos o kalisdanan. Na pinaagi nini gamit anak di ay benepisyo nato kay kita makahimo na pod sa pagdasig ngadto sa uban. Pinaagi mismo sa ato ang mga nasinagdian nga kahupayan o kalipay gikan sa Dios gikan pod sa atong mga pag-antos niya. Pwedeng walaon, hindi kita pwedeng mawala ang pag-antos. Ikaw no, nga kayuhan o benepisyo sa pag-antos o kalisdanan, kahit kini, makapaandam ka nato, makaprepara nato, asa man, alang sa himaya nga umaabot. Paliko na ko, moninindot, nga benepisyo sa pag-antos o kalisdanan, kay kini, makapaandam ka nato, alang sa himaya nga umaabot. Dinaw ni nga, isulti sa sulat ni Apostol Pedro sa unang Pedro kapitulo 4 versikulo 13. Unang Pedro 4:13 atong basahon. Apan pagkalipay kamo sumalak sa inyong pagpakaambit sa mga pag-antos kinsa pag-antos ni Kristo. Ngaron usab kamo magakalipay muli kanindot o magamasadyaon sa diha na ang iyang himaya padayan na. Basahan na po sa ESV, English Standard Version, ingon din eh, but rejoice in so far as you share Christ's sufferings, that you may also man, rejoice and be glad with His glory is revealed. So, tinaw, klaro gyapon din eh, na kining mga pag-antos o kalisdanan, mauni mo paandam kanato sa umaabot nga himaya sa diha nga ipadayag na unya si Kristo. O mauni ang ikaunom nga benepisyo o sa pag-antos o kalisdanan nga kini di ay makapaandam kanato alang sa himaya nga umaabot. So karon kung watay pag-antos, di ta maandam. So di gyud pwede diha sa providensya sa Dios na mawa ning pag-antos. Kaya mao man mo ang benepisyo nimo paandam ni kanato. O mao ni ang unom ka mga kaayuhan o benepisyo sa pag-antos o kalisdanan. So usa unsa man ang ngayta magmanipayon. Kalabutan sa pag-control sa Dios sa pag-antos o kalisdanan. Di tamang kupol mga kaigsunan, mga kaigalaan. Lugang pa nga kamatuoran damot sa pag-control sa Dios, pag-antos o kalisdanan, na kining pag-antos mauni ang gamitunon kaayo, tangan gyud ako kaayo sa Ginoo. Ngano man? Gamitunon kaayo ni sa Ginoo alang sa kaayuhan sa tao. Aron siya mobalik sa pagtan-aw niini uban sa talagsaong pagpasalamat. Tanaw na to sa Salmo 119 verse 71. Salmo 119 verse 71. Tanaw na to ang testimony sa salmista gyapon. Ingon ni, usa ka maayo alang kanako nga ako gisakit. Ha? Yawa ni salmista oy. Nagyahan noon maayo nga siya gisakit. Tanawa, usa ka maayo alang kanako nga ako gisakit. Ano man kakita siya benepisyo ani aron ako makakat-on sa imong kabalauran. It is good for me that I was afflicted. Nga naman, that I may learn your statutes. So, kita sa salmista ang benepisyo, kaayuhan sa
pag-antos. So, tinaw ipakita din ang paggamit sa Dios, yahan ang kalamiton. Ang paggamit sa Dios sa kasakit o pag-antos nga saon sa man aron ang tao tan-aw pagbalik niini nga maoy gigamit alang sa iyang kaayuhan nga siya ang tao makakat-on sa kabalauran sa Dios. Kay kung wala ang pag-antos o kasakit, dili gayud siya makakat-on sa kabalauran sa Dios. Klaro na ang pag-antos o kalisdanan aduna gyud ni siya dako nga gamit. Kagamitan diha sa pagpaabot sa Dios. Sa may paabot sa Dios alang sa kaayuhan sa tao. Aron, sakto ba ang pangutana nga kung ang Dios mao ang nagkontrol sa tanang mga butang nganong naamay mga pag-antos o mga kalisdanan? Kini maong pangutana mga kaigsuonan, wala gayud na hisubay sa kamatuoran. Kay kini nagasalikway man sa unsay katuyuan sa pag-antos nga maoy makahatag og kaayuhan sa tao. Mao na nga klaro kaayo nga dili tungod kay dili makahimo ang Dios nga dili mutungha ang pag-antos. Kay wala may dili mahimo sa Dios. Pwede kaayo niya mga kaigsuonan. Nga dili patunghaon ang pag-antos sumar sa ganahan sa tao. Pwede na niya mingon ang Dios. Way mo tungha ang pag-antos, mahimo na niya ganuman. Kaya wala imposible sa Dios nga buhaton. Mahimo na niya. Pero ako gani. Kay siya man maoy magbuot. Dili man ang iyang binuhat. Dili kita na iyang itugutan nga mutungha ang pag-antos, pero ang purpose sa pag-antos nga kini alang sa maayong katuyuan o kini mao'y usa ka pagpadayag sa iyang mainampingon nga pag-atiman o probidensya sa iyang mga katawhan. Busa dili o dili gyud pwede nga mawala ning pag-antos. Ito to sa ato ang adult Bible class kanina, nagkakingalahan na mawala ng mga pag-antos, mga kalisod, kay gusto mo ikyas apan wa kabalo kung sa benepisyo ni ay. Subusa, di yun ni mawagtang ng pag-antos. Niining kinabuhi karon. Isa pag-usao rin mo nag-pray, di din na ihatag sa Ginoo kay musupak magag unsay iyang gisulti siya mapulong dili na pwede mawala. Ngano man mao na iyang galamiton sa pagpatuman sa iyang purpose. Subusa, dili mawala ng pag-antos ni kinabuhi karon. Dili tungod kay mao gini argumento ani. Dili makahimo ang Dios pag wala dinhi. Dili. Kung mao ni katulo nga angay nato nga makatunan nga ang nga maoy mupalikay kanato. Inawat ko na kasunod kita mga kaigsuonan sa paghunahuna ingon sa ginahuna sa uban nga ang pagkontrol sa Dios diha sa tanang mga butang nga kini walay gahom sa pagpugong sa mga guban, sa mga kasakitan, sa mga kalamidad, sa mga pag-antos o bisan pa ining virus na makamatay. Ug mao na yung ikatulong kamaturan nga angay nato makatunan nga maoy mong palikay kanato sa paghunahuna ingon sa ginahuna sa uban nga ang pagkontrol sa Dios mao ginilang tawo diha sa tanang mga butang nga kini wala ay gahom sa pagpugong sa mga gubat, sa mga kasakitan, sa mga kalamidad, sa mga pag-antos o bisan sa mga virus na makamatay. Dinaw natinawan ta ani mga kaigsuonan. Di pwede ang pag-ingon kung naapay Dios ngano daghang kay mga ngano i-question ang pagkontrol sa Dios wa siya wa mahibawgi nga ang Dios naaraman ang Dios wa man gid pasagdi ang iyahang mga binuhat padayon siyang mainampingon nga nagaatiman mga kaigsuonan ug inana ni nga Dios nga atong gisimba karon dili siya sama og hunahuna nato og mga pamaagi busa di ta mangahas sa paghimo o pagpareha sa unsay ang hunahuna o mga pamaagi sa atong mga pamaagi. Kung unsa may angay natong buhaton, mupaubos ta, mupailadong ta. Muhangyop ta niya kay kabalota nga kining maong Dios
kung mapakitabang ta niya maminaw kini siya. Dili ta mangahas sa pagkwestiyon sa iyahang gibutan ang daan nga providensya. Mga kaigsoon. Unyang hapon atong tanaw ang ikaupat, ikalima ug ikaunom. Nahuman na nato ang ikatulo na kamatuoran nga mo'y mutabang na nato sa pagsabot o mutabang na nato nga mahilikay ta sa pagunahuna natong mga tawo mo question sa pagkontrol sa Dios sa tanang mga makabutan. Ginong Dios, salamat kayo na pag-iunong imong pag-atiman ay ng pungon, may ng pingon na pag-atiman sa imong mga katawan. Salamat na pinaagi nimo ang karon padayon ang imong pagkadilit-daling masukod. Kay kun sama pa ka sa tao o Dios, wala na yung nanunga, wala na yung nanungtad karon. Panagpasalamat ni ikaw sa kagam maluluyon nga Dios. Dili una ni mga kinahiya ang pagsilot, kundi ang paghatag buhay sa mga dautan. Mo na nga pasalamat mi sa imong mga pulong nga mao nimo hatag namo kalig-on sa pag-interpretar sa mga panghitabo karon na dili mi magakalisang niini kay nasayon mi nga naaray gid ka nagakontrol ning tanan. Mao lamang nga tabangi imong mga katawhan nga motuo sa imong mga pulong ug dili motipas niini. Mga salamat kaayo ampo po namo adtong wala pa ni Kristo unsa may paglaom ni adtong walay relasyon ni Kristo, wala siya kalauman. Ang Dios nagapadayon sa pagtawag adtong wala pa relasyon kang Kristo hangtod karon. Ingon iyang mga pulong nga nag-auhag sa paghinulsol o pagtuo. Kaya ang Kristo nga mo'y buktong paglaom sa kaluwasan. O Diyos, nag-ampo mi. Naunta, daghan pa nining paghitabo karon, daghan ang mahimong maluwas. Makakita sa pagkamisirable din mong kalibutan. Na kung mauni sa ligan nila, klaro kay sa mga pulong at kinihimuhang kunuhod, lisdan uman sa mga purpose nimo sa mga panghitabo. Munang pray gyud mi nga unta nining imong ipahitabo karon na kamatay sa virus mo paresulta ni daghang mga kalag nga maluwas. Ug usab mupahuna-huna sa mga Kristohanon sa pagpadayon sa pagsalig niya kanino. Kaya naragid nimo ang kaluoy. Naragid nimo o Diyos ang gahom na makatabang ka namo, makalikod ka namo. O kining gahuman na sa imong mga pulong kung amo sa nila. Mga salamat kayo, barik ng mundo himaya, dahil lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you.